Asli, asang bihag asli? Andres, taas, gibhard. Kuagod to kay Murag. Dahil nakahiring ba, nga diri nato ginabutang ang bihag. Kuagod, tapos kuan. Bitaw, tama po na Sige, kamurag kuha. na nag... Bay Idris palibot mag... Grace! Basig wala na to niya, ha? Grace! Grace! Ayaw, tawaga to, adto. Ma! Hugno ni ba, oh? Dili, lagi Mao. na. Dako, be. Hao, be. Ito, hugno. Grace. Hara, oh, kana, oh. Hara ba? Gay. Tama, Dali, tama. dili, lagi na. Oh, dali. Oh, Tama. bantay ha, kay basig mo ambak ni Kalit. Lagi na. Sige. Dali. Oh. Ops. Ops, kuniti. Manta mo. Balinta dito. Nakoy gi-andam dito nga kuan, payag. Asa man kadto? Kuniti na ba? Kuniti, kay... Kuniti ko des pikas, yang kamot. Ta. Tara. Ayaw lagi pagahi ba? Gahi kay kang bayana ka. Sabi. Kanang balaya diya sa babaw, diha nila to gikuan ang bihag. Ambot lag na paron. Ikaw, wala man tong isa mo tong ikaw akong gikuyog karon. I hope nga magtarong ka di ka pareha atong isa. Ato na ko dito. Sige atuon. Ay pag una-una ba? Sunod-sunod ka sa ko ay sabi. Ani na lang. Diri ko sa left side, dito ka sa right side. Diri karon mo agi sa bagnutan. Sa man tong gagabas kating banha. Madungog ra mong tingog. Madungog ra daw. Ang diri ka mo agi sa kaning bagnutan dito. Mulipot ko. Lipot ka dito. Nganong gitagaan ta kaani? Kung naa kay makitaan nga isa ka lalaki, duha ka babae nga mga armado, patingugan para madunggan ako. Makaadto daing ko. Kusog man kani. Basta mo tingog na. Ayaw pud patingog og duol. Makitaan ka, ayaw pakita ha. Basta kay patingugan na. Sige, dire Dire ko. ka agi. Ikaw dire. Okay, dira ka agi ha. Oh. Kaya wa man tay kontak mo na patingugan na kung nanay mahitabo dito nga unsay mo makitaan. Masih dire ko. Oh, sige. Tara. Pagdali ba? Ayaw pagsigig. Kuniti na, kuniti. Mamoy, nganong mulugnot man jud ka ikaw pay tarungon nganong mulugnot man ka pagtarong ba basig. Na, ay pag ginahay ba? Sunod, gusto ka mo sunod di kay gusto Tara, ka. lakaw. Di masakitan pag sunod ba? Mastrokon ka ron. Tara ba pag ay siglihok ba? Di ka gusto man. Ma'am sir, kay kay ko ba? Paiyas ako ninyo bi kay Ay na, lumang style na kabalo ko nga Sino, mudagan ma'am? ba ka? Kay Ayaw, kay ko tara. ba ma'am? Ay, sige, ati-ati na. Ayaw, Jod, ayaw. Ayaw kay lumang style na kabalo na ko Sige na. na, ma'am. Maluwi ka ma'am. Tara Kay na ko ba? na jud kay ko ma'am. Ani mo, oy. Tara na. Kay una kay ko. Sir, Tara na ba? Tara na. sir, maluwi ka sir. Kay una kay ko sir. Ma'am sir. Naon sa man ka? Huy, naon sa ka ba tubag? Naon sa ka ba? Na? Mangihi man ta, dahil ka wala man ka ni istorya. Naon sa man ka? Unsay pulusay mong babang? Ano nga man ka ningon nga mangihi? Dahil ka nangihi man ka di si mong short? Kanso-anso raman ka, bayana ka? Ingon bitaw ko ninyo ganiya ma'am. Di man mo musugot. Ningon na ka dayo, namugos na ka, tanawa na ron, oh, nabasa na. Di man mo musugot ma'am bi nga mangihi ko. Baho ra kag anso. Ana ni, uy, wala magway baba ta. Uy, ana sila. Patingugon be daw ko ni nakoy makita ang lalaki nga armado babae. Isa to. Bantay. Anong guro? Bantay. Pag alerto ba kay Murag na yung nagniid na to. Dali ka. Bantay na asa. Kaya kalaban. Asa ka tong nagtingog na pita ha? Alerto po diha kay sakpan ta diliron. Kanong diagan ka? Ha? Naman kay pusil. Nag-asa man ka? Na kay pusil. Usa man ang dala nimo? Dulaan Pasko namang good. Kuan ka no, kanang look up ka. Dili oy. Nahadlok ko niyo ba kay na kay pusil? Ha? Dulaan ra man gud nako ni. Usa Dulaan ba oh? Oh. Na.
Gibart! Gibart! Nakabuhi na! Gusto man to! Ato na kaboy! Nakabuhi ka nino kay gitukod gulian na ito! Buk na! Ito na, asa na? Na dito na, naman na mga pusil, makaraingon. Ha? Ay mga pusil, Asa na gani? mo itong nidagan ko. Asa na gani? Na dito o nagilukdanay po sila itong babaeng nidagan po. Adlo ko eh. Nanamedlok mo ka? Na pusil ba, giti unang gudana ko. Asa na ka? Ibutan ako kinsa do ko. Ano nga, nana dapat ko nga. Kuan, dulu ra ko ah. Asa na ron? Nidagan Asa pa dulong? Dito. Tara, tara, tara. Grace? Grace, asa ka? Ay kung palaguta. Makitaan talagi karon. Patay jud ka sa kuha. Asa ka nagtago? Ay, daaralay ka, dire. Dire. Ali, ha? Ay glakaw ha? Ay glakaw. Ay glakaw. Sige. Itindok. Lakaw na yun! At sa pangakatang mo, kumusta ba sa mag-shoutout ko dere ron sa nagpa-shoutout dere sa YouTube. Ay first shoutout kay Laika Solis from Tinungtungan. So shoutout sa mga og shoutout sa tong taga-tubod call shoutout og shoutout usab sa Club IT Bansalan. And dito sa YouTube no, shoutout kang Tonton Balogo from Zamboanga del Norte, kay Ronami Gariando from Negros Occidental, kay Loyal TV, shout out, kay Ana Rose Geraldine, shout out pod kang Maria Cristina Bidong, shout out pod kay Hermelin Amel, Hermelito Amel, og shout out Mil Ayuban, shout out kang John Lars Vlog, shout out YouTube channel din. Shout out pod kang View Bohol Philippines. Thank you sa support ha. Kay Marlon Campos, shout out. Shout out pod kang Boy Palpak TV Vlog YouTube channel. Kang DJ Mibolo, shout out YouTube channel. O kang Ondo Ruel Rosales, shout out. O kana lang no ang nag-shoutout na to ron sa nag-comment dire. O gusto mo pa-shoutout, comment lang yan nga video. Ay magalimot sa pag-follow sa mong Facebook page kung wala pa mo ka-like and follow sa mong Facebook page, Mr. Atang. And napo ko personal page nga Dodong Lagan, paki-like o paki-follow na pod. O sa wala pa ka-subscribe sa mong YouTube channel, pag-subscribe na mo. O kana lang, daghang salamat.